Usahay gareklamo ng kanang Catholic faith defender sa kuha kay murag against daw ko sa ilaha, no? Magstoryera ta nganong medyo against ko sa inyo ha. Ang trabaho sa Kristiyano dili simple lang nga mag-proselytize gingon nato, no? Nga murag kumbinsihin sa usa ka ubang reliyon nga mali sila o gipatuo nga kitang pinakatama, no? Mugawas ka na murag mga bugalon kita, no? Dili na ako ginaingon nga dili na importante, no? Pero sa atong kalibutan karon nga daghan nagaantos, siguro mas unahon nato ito pangansa itong mga nagaantos ug ang atong katilingban, yung mga sistema nga di mao atong ayuhon, no? Ug somehow sa higugmaay nato sa maski sa atong reliyon, maski sa atong pagtuo, somehow may mga tao eventually mutuo kang Kristo. Well and good, no? Bubunyagan nato sila. Pero wala nato ginapwersa o lalison sila para mahimo silang Kristiyano. Kaya isang klaseng Kristiyano na sila, kung nahimo silang Kristiyano, dungod sa napili nato sila sa paglalis. Mas maayo na himo silang Kristiyano tungod nakita nila ang atong mapaugsanong gugma nga na missionary aspect na nagagawas kita sa atong comfort zone, sa atong maski pagkasimbahan, moadto gawas sa simbahan aron matagad to mga gawas sa simbahan, layo sa simbahan, mga gidaog-daog. O gamiton maski ang resources sa simbahan, pangalan sa simbahan, gamay nga gawom sa simbahan, gamiton kana dili para sa simbahan, kundi para sa mga ubos o gidaog-daog. Dili gamiton ang gahom sa simbahan aron panalipdan ng mga sala sa mga obispo ug mga pari, labi na sa pag-abusar sa mga babae o mga kabatanunan. No? Kung unta gamiton nato ang atong gamay nga impluwensya o gamay nga kwarta, ay tabang diha sa mga kabos.